Kibaluan na. Wala ka ba? Siya lang mo, kibaluan ni. Oh, wala siya natawag si mo ha? Basta ikaw ni DC. Opo. Napay kulang ma'am. Kulang, wala man may anak. Wala man may nag-order. Wala ni ko. Gibera ni Ma'am DC. Kamo lang na magbayad sa katunga. Wala man may amount. 10,000 na kulang ma'am. 10,000. Wala man may kwarta. Wala man siya nag-ano. Yung asa man daw may mangita ng 10,000 kaya nag-ana siya. No, I don't care. I don't know. I don't care. I don't know. I don't care. I don't know. I don't care. I don't Asa man mo dati ka sa Digo sa amo sa sawa. Ego's Flower Shop, delivering happiness. Good morning. Ikaw si Ma'am Sophia? Okay, umana mo simba ma'am? Okay, mag-disturbo ko nimo. Kaila ka ni Ma'am DC? DC. Anak nimo? DC. Oo. Oh, DC Dios Amerika. Oh, kani gawas to, gawas. Oh, to ah. Okay, nagpa-deliver mo sa country ma'am kaning TV. Na. TV nga flat screen 32 inches nga TV. Kibaluan na. Wala ka baluan ni? Andre ma'am kay namo ni sa ikuan ma'am, gibayaran niya katunga. Ako mo siya lang mo, kibaluan ni. Oh, wala siya natawag si mo ha? Kibaluan. Kaya ang katunga ni ikaw daw magbayad. Basta ikaw ni DC. DC ma'am nagpadala og TV si DC. DC. Sa to? Gatin? DC Griffith. Oh, Griffith. Asa tayo po talag TV? Diri ka Ma'am Sophia. Oh, ako si Mama. Mama. Ako ang anak na. Usa may Kami TV. ma'am na Usa nga TV. kami sa Samsung. Samsung. Ka nabayran na ni Ma'am Sophia ang kuan. Ni Ma'am Ay, di ba yan DC. DC? 10,000. Napay bayad na kulang katunga. Ako ano sa TV? Opo. Napay kulang ma'am. Kulang, wala man may anak. Wala man may nag-order. Wala ni. Gibera ni Ma'am DC. Kamo lang na magbayad sa katunga. Wala man may amount. 10,000 na kulang ma'am. Wala 10,000. man may kwarta. Ha? May kwarta. Sa mo ni ma'am? Anak ni mo ni? Anak ni Mama. Anak ni. Ay, so ni mo. Ikso na ko. Wala na siya tawag sa inyo ha? Pero wala man siya nag-ano. Yung asa man daw may mangita ng 10,000 kaya Ay, meron. Ipa-deliver naman ko diri good ma'am. Dala ninyo ka na. Una diri ma'am, sa van. Ano nag-ana siya? Wala mi kabalong kay basta diri mag 10,000 naman yung ipadala. If in case ka mapadala siya. Additional. ang TV ani ma'am, ang TV nabayaran niya katunga. Nganong katunga dapat yung Mo gibayan? mo may pangutan naman may kabalo ko. Mo may nakabutar ko diri. Kay deliver mi ani. Asa man mo? Taga Digos lang. No, I don't care. I don't care. Asa man mo dati ka sa Digo sa amo sa sawa ko. Tawagan na to. Tawagan ako si DC. Pwede ra pa ma'am. Po Asa mo dati sa ma'am? tagay biglang sa Oh, Digo. bidaw. Oh, di naman sa kuan sintro ra dapit sa Gmail. Di ba? Nalibog ko. What I mean ba? Kung nagpadala siya, imposible kayo nga kulang. Mo gani ma'am. Kay mo may nakamanot ra ko diri good. Delivery ra mi ani. Ya pwede na Naman si DC. Naman si niya. Ya, pwede na to tanawon ma'am. Pag-deliver na si DC. Oo, na. Kulang ka 10,000. Ya. Kaya sir og Pwede tanaw na sa nato ma'am. maon lang namo dito. Oh, pwede ra po tanaw. Nila ma'am. Ano ba? Pwede lang ato ninyo unya hapon. Dahil mga ilang may picture sa imo ha. Tanaw sa nato ang TV din. Kuha lang to dito. Kami na ako na lang kuha sir. Sige. So, mga ilang may picture ni ma'am. Oh, sige, lay ma'am. Kana na kana. Ya, nagubay mo TV? Nakalugin ako anak na ko ano. So mo ni gipuli guro karon. Pero ikaw may pabayron lagi sa katunga. Magpadala ako sa Miguel kasi. Sige. Ako lang break, murag bugat pa yan eh. Tanawa ha? 1, 2, 3. Surprise! Happy birthday, ma'am! Saya pa si ma'am, oh? Wow! Oh? 90 na? Joke lang to.
O happy 90 na ka noon. Happy 90th birthday. So kay 90 naman imuhang edad, naapod kay 90 pieces nga 100 bills or total of 9,000. So kabalo kag kinsay gahatag ani? Ara. Dito guys. Si Bisi. Oy. Alam palangga yun. Mahuran. Wala sa mensahe ma'am, pero usan ako basahon, kantahan sa kanamog happy birthday. Kanta ta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Make a wish and blow your candle. Blow ng kwarto. Happy birthday. So nasa yung message man. Sasahon ako ka. Wait lang ha. Ano siya? Happy birthday Mama Sofia from Daisy and Seiji. So, yan. Then naapo sila video message. Isini ko pang anak ni Kuan. Gisaya lang, gisaya. Basa. Kabasa. Sakta na lang. Gisaya mo nga po. Ito niya anak laki. Sa mata. Ako sabi ka usahay. Ano si CJ? Gisaya, CJ. Di gani klaro kayo. Di mo sabta ng kani si CJ. Yerong anak? Oh, hindi siya. Di kadluan ni DC. Oh, in English lang. DC. Yang DC na ako na siya. Di ako na siya. Salamat. Oh, Saka kayo kang taas. Kain hindi dali CJ. lakbal sa tabi mo ng sapin. Uy. Patak na kami para anak. Naway nasaktan. Wala. Lang kayo. Makasabot lang. Ay, kumaupo lang mabili sa'yo. Parang basar kayo siya. Sabta lang ma'am. Yeah. Tama mo, di ba? Okay. Thank you. Nahuma na lang ang video, murag wa na sabtan. Asa ang mga anak dire? Lola ra gyud sabtan. Lola So na. anak nimo man uban ma'am. Asa man mga anak dire? Kanang ako mo. Oh, kay wa man siya nasabtan atong una para ikaw na lang para masabtan gyud. Ay, kanipot si ma'am kay murag na prank pod ni kapil. Yes, Oh. actually. Birthday wish. Birthday wish. Okay. My wish to my mother to stay healthy all the time and be happy regardless of what age she would be. Ala, English man ko. Oy, ay sorry. Bisaya ah. Saya mo na Okay, kay ko, sorry. Okay, ang wish ko ka mama nga, kanunay, mamayo niyang panglawas. Kita ninyo, as age of 90, very active po si mama. Walay sungkod, walay wheelchair. Kunya, kaluyan sa Ginoo kay ngano, actually, pre-birthday celebration pa niya. Kaya ang niyang birthday sa September 8, and to tell you, laing di sa sago. Ka-birthday niya si Virgin Mary. Kung you're Catholic, kabalod yun mo. Nga si Virgin Mary, natao po siya September 8. So, siguro blessed kay si Mama. Kaya ang among hope nga, mababot pa siya 100, kadawak may 100,000.
Actually, naana sa Senate ang bill nga ang 80, 85, 90, 95, 100. Naana na sila yung mga equivalent amount. Pero kabaw na ka sa Philippines karon, we are in economic crisis. So, ultimo senior citizen, mag-isip pa sila mag-add of another 1,000 this 2023. No budget yet. Okay, sige lang. Pero, ayot lang, no? Nga anak ko kong pre niya, anak ko ka mama, sana ma-share ni mo. Kumabot ka 110. Ang 10 years ako na mabi. Kaya dili sa tinuod na ako, sikli ba ako? Sikli ko. Ay, kanang bago na ko na-operahan, kidney stones. Dili ko sutis kasto. Pandemic time. Okay, pero okay lang. Mama, very happy ko ka mama. Mama. Ako ang pinaka-eldest na babae. Ang eldest namang lalaki, nasa Malita. So sa September 8 pa siguro siya sa birthday na ganyan. Yeah. Surprise mo rin si mama. Habi na kong prank. Dagan niya scam. Dagan scam. Huwag may kwarta. Kung namin may bayaran 10,000. Nasa may mangitaan na. Yeah, ako nga nagkatulad ko. Pagkitabi na ko sa kotse niya, surprise. Tanong sa ama sa Labaw man na sila. Live na, live. Live na serisi. Live na, live. Live na. Salamat tayo dahil. Salamat. Wala na. Sige. Mga po na po. Sa imuhang mensahe, ma'am, sa imuhang mga anak, labi na sa nagpadala ani si Ma'am Daisy. Mga akong mensahe, man magpasalamat lang po sa Ginoo. Tagaan pa lang ang tao sila ako kabasto sa ilang panglawat. Taat na kinabuhi. Mo'y akong mensahe dahil na mag-ampo sila sa kanila. Nga. Kato lang? Salamat. Kung may sa uman ako, kadua po dahil, hindi na punta sila mag-away-away. Naunta nga magkaiusan sila sa ilang pagkinabuhi. Kaya bakong mawala ko nga mag-iaway yung taon sila. Muna ako yan po sa Ginoo nga taon Ginoo. Ayaw lang yung taon sila madalimlig sila sa kanunan. Muna gid ako yan po. Nagpasalamat po nila. Kaya abot sila po sa ating na kinabuhi. Salamat kayo. Okay, kung ingon na po nimo nga ikaw rabay na imon alim, dakuang ko pasalamat po sir. Naon po ta sila. Tabangan yung taong ka sa Ginoo sa kanunan. Magpasalamat dito. Mag-ampok pa sa inyo, mag-ampok dito ninyo. Huwag ito sir, may balo sir nga yung anak na ito. Ang ampok kayo nyo magugulag tigil. Nakanim ko na ang manibayan. Naguhul ko. Yeah, pasensya kayo ha, giprank ka. Di kami di magsimba. Okay. Ay, si Sir Bea tato si Sir Marnie. Birthday wish ni mo siya, sir. Ako lang wish ako lula na na more birthday. Enjoy lang la. Kaya pagkatuigan la. Salamat kayo sa inyo, ma'am. Tapos, Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika ang Bigos Flower Shop lang doola